Sunog sa among eskwelahan, Katalunan Pequeño. Nasunog ang karaan nga building sa Katalunan Pequeño National High School sa Barangay Katalunan Pequeño, Davao City, pasado alas 11 Lunes sa buntag. Gingong nagsugod ang kalayo sa storage room sa likod nga bahin sa building. Dos andanas ang building ug upat ka classroom niini ang nasunog. Apil sa naugdaw ang theater room sa taas nga bahin sa building. 150 ka mga estudyante sa grade 8 ang nagagamit niini. Sumala sa principal sa eskwelahan, gisulayan pa sa duha ka estudyante nga palungon ang nagsugod pa lang nga siga sa kalayo, pinaagi sa paggamit og fire extinguisher apan wala na kini matabang pa. Nakatampo sa pagdilaab ang kusog nga hangin ngadtong tungura sa paspas nga pagkanit sa kalayo. Nakagawa sinuon dayon sa classrooms ang mga estudyante. Swerteng walay naangol o naangin nga kinabuhi atol sa panghitabo. Human naman sila nag-final exam. Then ang ongoing na lang is nag-performance task na lang sila. Ang exam nila is performance task na lang. Gawa sa nasunog ng mga learning materials, usa sa mga teacher ang nasunugan og learners records sa iyang mga estudyante. Na siya og instruction, tagaan na nako siya instruction nga mag-coordinate sa mga previous schools sa iyang students kung asa sila nag-graduate sa elementary para makakuha o maka-furnish og copy po. Gisuspindi dayon ang klase sa tanang level sa Katalunan Pequeño National High School ug gipapauli ang mga estudyante tungod sa nahitabo. Ginasubay pa sa Bureau of Fire Protection ang tinugdan sa kalayo. Apil sa ginasuta ang kinatibuk-ang danyo sa sunog. Sumala sa principal, sa gym sa eskwelahan ug sa mga laboratory room nga wala gigamit una temporaryong magtiner ang mga apektadong estudyante. Ang Katalunan Pequeño National High School dunay 2,385 ka-enrolled nga junior ug senior high school nga mga estudyante sa school year 2025-2026. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.